Shalom alino wi alkol Israel, ang kalinaw maana kanato og sa tibuok Israel. Kay anoy kulim lasot dabar ni kita imit, ilabiad ha imit kay wala kita mahimo batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Prangka og wala gyud ni lipod-lipod nga istorya mga igsoon. Masuko mo kung masuko, wa ko'y mahimo kay inyo nang katungod. Basta'y prangka og isulti nako sa inyo ang kamaturan. Nga walay mga Kristiyanos nga maluwas. Gikan sa Roman Catholic, Iglesia ni Cristo, MCGI, Pentecostal, Baptist, Born Again, Protestante, ug uban pa. Lakip na ang mga Muslim. Walay maluwas. Kay ang kaluwasan, klaro nga gisulti sa Biblia, nga ila lang sa mga Hudyo. Mismo ang Adonai Yeshua ang misulti ni ana sa Juan 4:22. Matod pa niya, kamong mga Samarianhon wala makaila sa inyong gisimba, apan kaming mga Hudyo nakaila sa among gisimba, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudyo. Pero moadto kas King James nga pagkasulti, klaro dito ang iyang gingon nga, for the salvation is of the Jews. Sa ato pa, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. O gipunan pa gini sa pagpamatuod sa pinadayag 21:12 mga igsoon nga didto sa New Jerusalem ang nakasulat didto sa 12 ka mga pultahan maura gyud ang mga ngalan sa 12 ka tribo sa Israel. O kini ang gingon na, kini may dako og habog nga paril og may 12 kaganghaan nga gibantayan sa 12 ka anghel. Diha sa mga ganghaan nahisulat ang mga ngalan sa 12 ka banay sa Israel. So buot ipasabot ni ana nga ang New Jerusalem giandam para ra sa mga Israelita mga igsoon. Dili para sa mga churches, sa mga hintil nga mga churches. Busa tataw nga kanang inyong mga churches diha walay kapuslanan kana sa Mas Romano Katoliko, Pentecostal, MCGI, Baptist, Iglesia ni Cristo, Mormon, Saksi ni Jehovah, uban pa hangtod sa mga born again. Walay kapuslanan mga igsoon. Og wala gayud kamoy kaluwasan diha ni ana. Kay ang kaluwasan gitug-ana sa Biblia nga ila lamang sa mga Hudyo og sa tibuok Israel. So asa man mong dapita, mo insert, mo ilog sa maong kaluwasan. Klaro man na Juan 4:22. Di pa matud-an pa gyud og dugang sa atong Adonai Yeshua sa Mateo 15:24. Nga matud pa niya, unya mitubag si Adonai Yeshua. Mitubag si Yeshua, di padala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. So para asa ang iyang misyon? Ang misyon daay sa Misaya para ra sa mga nangawalang karnero sa Israel. Walay labot ang dili Israelita. O gipamatod ang usab kini ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Roma 11:26. O unya maluwas ang tibuok Israel. O kita nimo? Tibuok Israel ang gisgutan nga maluwas, wa maingon nga unya maluwas ang tibuok hintil. O maluwas ang tanang mga churches, wala. Ang giingon ya, unya maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan, mga igsoon. O timan nga dili gayod mausab ang hunahuna sa Elohim, kalabot sa iyang gipili o gipanalinginan. Naana sa Roma 11:29. O we love you in Adonai. I love you so much, my beloved brethren, mga igsoon. I love you in Adonai, but our Adonai Yeshua loves you more. Am Israel Chai, mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem, Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel, Bishem Adonai Yeshua Moshiach. Amen. Baruch Hashem, Hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alagad diha sa Adonai. Matef Gedeon Silva. Magaingon kaniyong tanan, nga bulahan ng tao, nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman sa nasulat ni ini. Baruch haba Bishem Adonai, dalaygon siya nga naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom.